Ayaw basig kalagota ang mga taong adunay kasuko sa ibuha. Ilabi na nga nasayod ka nga wala kay sala ngadto sa ilaha. Hinunua nga ang pagkasuko sa tawo sa ibuha katungod ka na nila. Bisag ka ng gamay butanga ihikaw pagyud nimo nila. Hinumdumi usab nga may katungod sab kang mas palaguton pa sila. Dili pinaagi sa pagbalos nimo sa ilaha, apan pinaagi sa paggamit kanila. Gamita sila nga mas ipalambo pa ang imuhang kaugalingon. Gamita ang ilang kasuko para mangisog ka sa pag-atubang sa mga pagsulay nga imong maagian padulong sa imong kalampusan. Lami lang taon nga makapasakit ka sa tao dili pinaagi sa paghimog dautan apan tungod kay mas nasakit sila dihang nakita ka nga may maayo ng kahimtang. Ayaw lang pod kalimti nga sa panahon nga sila na ang mupaubos og mangayop pasaylo. Ayaw sila nga hikawi. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asenso ni Higala, pag-asenso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasenso ang Pilipinas.